O Ginoo, ukang akong mga nabi. Cristo
sa nagikan sa yuta. Unang pagbasa sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Busa ligonon ta ang atong pagtuo, kay duna kitay pangulong pari nga halangdon nga atoa sa presensya sa Dios. Si Jesus ang anak sa Dios. Ang atong pangulong pari dili sama sa ubang pari nga dili mubatig kaluoy sa atong kahuyang. Hinunua, usa siya ka pangulong pari nga gitintal sa tanang paagi sama kanato, apan wala gayud makasala. Busa magmasaligon kita ug moduol sa trono sa Dios, diin atoa ang grasya aron madawat nato ang kaluoy ug ang grasya nga atong gikinahanglan. Ang matag pangulong pari gipili ug gitudlo sa Dios gikan sa katawhan aron mag-alagad sa Dios sa ngalan sa mga tao. Maghalad siya mga gasa ug mga halad nga mananap nga sunugon tungod sa mga sala. Sanglit huyang man siya sama kanato. Maluoy siya sa mga walay hibang kaagan ug sa mga masalaypon. Ug kay huyang man siya, kinahanglan maghalad siya mga halad nga sunugon. Dili lamang alang sa mga sala sa katawhan, kundili sa iyang kaugalingong mga sala usab. Walay magpili sa iyang kaugalingon aron mahimong pangulong pari, kundili ang Dios maoy magpili kaniya sama sa iyang gibuhat kang aaron. Sa samang pagkaagi, si Kristo wala magpili sa iyang kaugalingon aron mahimong pangulong pari, kundili gitudlo siya sa Dios o giingnan. Ikaw ang akong anak, na imo akong amahan karong adlaw. Miingon usab siya sa laing bahin sa kasulatan. Ikaw mahimong pari hangtod sa kahangturan sa laray sa pagkapari ni Melchizedek. Sa dinhi pa siya sa kalibutan, nagampo og nangaliupo si Jesus uban sa makusog nga pagtuaw ug mga luha ngadto sa Dios nga may gahom sa pagluwas kaniya sa kamatayon. Tungod kay mapaubsanon ug buutan man siya, ginungog siya sa Dios. Apan bisan siya mao ang anak sa Dios, nakakaton siya sa pagmasinugtanon pinaagi sa iyang mga pag-antos. Sanglit hingpit man siya, nahimo siyang tinugdan sa dayon nga kaluwasan alang sa tanan nga masinugtanon kaniya, o ang Dios nagpaila kaniya nga pangulong pari sa laray ni Melchizedek. Bisan siya anak sa Dios, si Kristo nakakatun sa pagsugod, gikan niya iyang mga giantos.
sayuta, nakalat siya makapagampo, niduyog ako suga pagtuhaw, ug nahimo siyang mapaugsanon. Sa ingon nga gidugugayon ang iyang paghampo. Ikaduhang pagbasa gikan sa sermon sa pagkabanhaw ni San Milito Sardis, Obispo. Daghan ang gitagna sa mga propeta mahitungod sa misteryo sa Pasko. Si Kristo mao ang misteryo. Iya ang tanang himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Alang sa mga tao nga nag-antos, nanaog siya sa yuta gikan sa langit. Misulob siya sa atong pagkatao, ug gikan sa tiyan sa usa ka ulay, isip ug tao siya nahimugso. Tungod kay lawas sa tao ang iyang naangkon, lawas nga sulon kanunay sa daghang nga kasakit, gumikan sa sala. Iya usab nga giangkon ang mga kasakitan sa tao. Tungod kay kini sila dalaman sa mga balatian sa kalag ug lawas. Iya usab kining gibuntog. Ug sa gahom sa iyang espiritu nga dili matandog sa kamatayon, gilaglag niya ang kalaglagan sa tao nga mao ang kamatayon. Sa magkordero, siya giguroy sa ihawan o giihaw. Ug dito, gibayra niya ang utang nga mao'y sinugdanan sa atong pagkaulipon sa kalibutan. Ingon nga kaniadto, gibuhian niya ang Israel gikan sa kamot sa mga Ehiptohanon. Gitangtang niya ang atong pagkaalagad sa yawa. Ingon nga gipalingkawas niya ang Israel sa pagkaulipon ni Paraon. Upag patik nga espirituhanon, gipatikan niya ang atong mga kalag. Ang atong mga lawas usab, may lakra gikan sa kaugalingon niyang dugo. Ang kamatayon, iyang gibutang sa dakong kaulaw, ug ang yawa, iyang gipaminatay, ingon sa gibuhat ni Moises kang Paraon. Gigunob niya ang sala ug gikuhaan sa pagkadautan ang umaabot nga mga kaliwat. Sama nga gisakmit ni Moises ang mga liwat sa taga-Ehipto. Walay lain kundili siya ang nakahatag kanatong kagawasan, puli sa kaulipnan, kahayag pulig kangit-ngit, kahayag pulig kamatayon. Ug puli sa pagkadidaog-daog, nakaangkon kita gingharian nga dili matapos. Gihimo kita niyang bag-ong kaparian, mga katawhan nga iyahan lamang hangtod sa hangtod. Siya mao ang Pasko sa atong kaluwasan. Gawas niya, walay nakahimo paglahutay ni adtong mga pag-antos o kapaitan nga nahimong mga pasiuna sa iyang pag-abot. Diha ni Abel, siya gipatay. Diha ni Isaak, siya gigapos.
Diha ni Jacob gibihag ngadto sa layong dapit. Diha ni Jose gipabayloag sa lapid. Ug diha ni Moises gibiyaan hangtod mamatay. Diha sa kordero sa Pasko giihaw siya. Diha ni David gilutos kanunay. Ug diha sa mga propeta nahiagom sa mga pasipala. Siya kadtong gianak sa usa ka birhen, kadtong nagbitay sa kahon, kadtong gilubong sa yuta, kadtong gibangon gikan sa lubnganan, kadtong mikayab sa kapunaw-punawan. Siya ang kordero nga nagkahilom lamang, ang giihaw nga kornero, ang giihaw nga karnero, ang karnero nga gipahimugso sa matahong nga inahang karnero, si Maria nga ulay, gisakmit gikan sa panon, siya giguyod ngadto sa ihawan, gisakripisyo sa hapon o gilubong sa gabii. Didto sa kahoy walay bukog niya nga nabali. Niadtong yuta ang iyang lawas wala makaila ug kadunot. Siya lamang ang nabanhaw gikan sa mga minatay, ug gumikan niya ang tao makabangon pag-usab gikan sa kahiladman sa lubnganan. Ang tanan nakasala ug busag gihikawan sa Dios nung himaya. Kita naluwas gumikan sa grasya sa Dios ug sa pagbahayan nga gihimo ni Hesu Kristo. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawahagdan sa mga sala sa kalibutan. Sama
Pagbasa gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Ang nakita nato mao si Jesus nga sa makadiyot nahimong ubos sa mga anghel aron pinaagi sa grasya sa Dios. Magpakamatay siya alang sa tanan. Nakita nato siya nga gihimaya o gipasidunggan karon tungod sa kamatayon nga iyang giantos. Husto gayud ang Dios nga maoy nabuhat o nagpalungtad sa tanang butang sa paghingpit kang Hesus pinaagi sa iyang pag-antos aron ang daghang mga anak makaambit usab sa iyang himaya. Kay si Jesus mao ang nagdala kanila ngadto sa kaluwasan. Mga igsoon ko diha ni Kristo, ato karon nga misulod na kita nini nga pinakabalaan nga mga adlaw sa atong Kristohanong kinabuhi. Kining misteryo sa Pasko. Ang Pasko sa pagtuo, misteryos pagtuo, pagpasakit, pagpakamatay, pagkabanhaw, pagbalik sa Ginoo sa tuang kinabuhi. Itawag kini og Semana Santa. Di na tungod kay mao kini ang pinakabalaan ng mga adlaw sa atong Kristohanong kinabuhi. Ug nahimo kining balaan tungod kay ang atong Dios mismo miula siyang kinabuhi alang sa kalibutan. Ug nahimong nabalaan ang kalibutan tungod kay Dios mismo ang nag-ula niini ug nagpakamatay alang sa atong kaluwasan. Ato kining gitawag og mahal nga mga adlaw. Mahalon tungod kay dili ni nato mabayran ang gibuhat nga kaayo sa Ginoo tungod sa iyang dakong gugma kanato. Karong taud-taud atong saulugon ang bisa sa Huwebes Santo, ang pagtukod sa Eucharistia ni Jesus. Di natong gihandom usab ang santos nga bisa, ang santos nga sakramento sa gugma din ipadayag ni Jesus diha siyang pagpaubos sa iyang kaugalingon sa paghugas sa mga tiil sa iyang mga tinun-an. Ugma nato ang handumon ang pagpasakit o pagpakamatay sa krus ni Jesus. Ug sa Sabado di Gloria atong handumon usab ngiyahang pagkabanhaw. Mga igsuon kining tanan nagtaniyag kanato sa dakong gugma sa Dios alang kanatong tanan. Gidapit kita dining mga balaang adlaw sa ato ang Kristohanong kinabuhi, nga blihan nato ang atong kasing-kasing sa dakong gugma sa Dios. Ato kining gisaulog matag tuig aron pagpahinumdom gayud kanato nga dili kini kabahin kanato nga nahigugma kita sa Dios, nga naghalad kita sa Dios, nga nagampo kita sa Dios, kundili kini siya mga pagpadayag lamang nato kini tungod kay dunay Dios nga bisan sa imong kadautan, nga bisan sa atong pagkamakasasala, kanunay gayud siya nga nahigugma kanato. Hangpon ta, dawaton ta, tagamtamon ta ang gugma sa Dios, siyang pagluwas kanato.
Pinagisay mong kaugalingong Ginoo, gipabalik mo kami ngadto sa Dios. Gikan sa tanang tribu, pinulungan, katawan, ka nasura.
Ang manluluwas nag-antos namatay o gilubong alang kanato, aron kita usab mabanhaw. Uban sa gugmang piunay, simbaho nato siya. Sa atong panginahanglan, ingnon nato siya. Ginoo kaloy kami. Kristo, among manluluwas, ang masulugod mong inahan, mibarog uban kanimo, ang imong kamatayon ug paglubong. Kami, kung kami usab maguol, himoa nga kami makaambit sa imong mga pag-antos. Kristo, among Ginoo, sama og binhi nga gitanong sa yuta, namo nga ka alang kanamo sa langit ng grasya. Himuo nga kami maglubong sa among pagkamakasasala, aron mabuhi alang sa Dios lamang. Kristo, maayong magbalantay, dinha sa lubnganan, natago ka sa mga mata sa kalibutan. Tudloi kami sa paghigugma sa tinago nga kinabuhi, uban kanimo ug sa Amahan. Kristo, ang bag-ong Adan, misulod ka sa gingharian sa kamatayon, aron palingkawasan mo ang mga matarong nanganadto sa laing kinabuhi. Himoa nga kadtong patay diha sa pagkamakasasala, makadungog sa imong tingog ug mobangon ngadto sa bag-ong kinabuhi. Kristo, anak sa buhi nga Dios, anak sa Dios nga buhi, pinaagi sa bunyag kami gilubong uban kanimo. Pinaagi usab sa bunyag, mibangon kami nga may bag-ong kinabuhi. Pakitaa kami kanunay ni anang labas nga kinabuhi.
O Ginoo, sa way kinutubang kaluoy, ang paghigugma kanimo mao ang pagkasantos. Puna ang among kasing-kasing sa imong gugma. Pinagi sa kamatayo ni Kristo, kami adunay paglaom nga gikan ug pagtuo. Tungod sa iyang pagkabanhaw, himuang matuod kining among gilauman dinha sa hingbit nga paghigugma sa langit. Diin siya buhi ug hari, uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo mana kaninyo. O manalangin kaninyo ang makagagahong nga Dios, Amahan, Anak o Espiritu Santo. Hatong daygon ang Ginoo.